Magatibiyag ti sa bali at tao, tingkamambantayan si Kalusay. Apay manananak, asang-sangpot lang na tao. Sa di daw tinagakwam, itayan manundag iti Marites. Nasapanas pa, kukunang manundigay. Agsalsaludsod da, nanang. Sinong batak laang mati saludsod da? Nuawan ka na sayaan ni Bagam, ang huli magkalatan. Naang, Ipamaysam kiti ti atinsun mo iti pamilyam. Kita aging gaita, awan pa gusto nga urnong yaw. Manuata mo na gabdindan na kayo kindi ulan daw. at least saan anasapa-anas pa? Unay nasa apanas pa. Nuam mo na ti responsibilidad na. Okay lang. Ikakas ka ti makiasawa na sapa. Katawa mo nga source of income na. Kaya magayang may patpadak del abalay iti asidag ti barangay hunlanang. Kanta mo gamin, itala na kitam. Asino ti makinkuko iti dayi abalay nanang? Di babae ang binagama na sapa na spa. Anya? Di ka mamatay. Sa lusudan, kinimere. Nangalaan da nga iti kwartada. Nagligatan dapat pangalan da kumagay. Imposible mo't ano makaipadakder da iti kas di abalay. Kaano lang idinangala da iti papilda. Na, upatatawad din tinapalapas lusay. Di mo amot ang bilang aya. Nakita ang dahil balay na mere? Di ba ko lang mag- O sige man. J-Power, Nansa. Kailangan magputian